Laing sospek nga gapangawat o gapang-ihaw og binuhing baka nadakpan sa Manolo Fortich, Bukidnon. Ulahing biktima sa mong sospek, aktibong pulis sa Cagayan de Oro City. Ani ang report. Prisuhan ang gisangputan karon ni John Ray Sumandig, 28 anyos, og residente sa Barangay Alae, Manolo Fortich, Bukidnon. Human nga maaktuhan nga gaihaw og kinawat nga baka sa Zone 4 Sitio Miranda, Barangay Damilag sa nasangpit nga lungsod. Ang sospek nalakip sa 8 ka mga individual nga mikawat og mipatay sa binuhing baka nga gipanag-iyahan ni Police Senior Master Sergeant Efren Elivera, aktibong pulis nga nakadestino sa Puerto Police Station sa Cagayan de Oro City. Matod pa nga bandang alas 4 sa kadlawon adlang Lunes, nakamata si Elivera og namatikdan niini nga nawala na ang iyang binuhing baka, hinungdan nga nagpakitabang kini sa barangay og ilang gisuroy ang lugar. Dinhi na nila naabtan nga giihaw ang baka, hinungdan nga gidakop sa pulis ang sospek samtang mga kauban niini nakaikyas. Na-recover sa dito sa area sa posisyon ani ni John Ray Sumandig isa ka hatsa o kutsilyo og sunda og lain-lain nga mga sinina, sir. Unsa yung purpose nila sinira, sir? Purposely, sir, so kanang sudlan nila sa ilang mga gipangkarni nga mga baka. Matod pa ni John Ray nga igo lamang siya miuban sa iyang mga higala sa pagpangawat og baka. Diyang nasakpan, wala kuno siya makadagan tungod may kabilinggan kini sa iyang tiil. Dako kuno ang iyang pagmahay sa pagkalambigit sa mong panghitabo. Wala ko sa tagya, sir. Pasayloon lang ko niya kayo sa sayop mo ito among gibuhat. Pero dilim gyud nalimpod nga igor ta mga pasaylo sa tagiya nga nanay ang baka, pero nakasala mi ko sa ilaha sa iyang baka niya. Ngaw pang ko nga akong sala akong mga servisyon dito sulod sa prisuan. Kasong cattle rustling ang gipasaka batok kang Sumandig samtang ginapangita pa ang mga kauban niini. Sa karon, padayon ang pagkikalayon sa kapulisan sa Puerto ug Manolo Fortich aron masugpo na ang gikaingong insidente sa pagpangawat og baka. Atong mga barangay official, sir, kada mga barangay, sir, apil og ilang mga barangay tanod ato na yung taga mga information nga ni nga magigmat gyud, sir, para ma-prevent ato ni nga mga insidente, sir. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.